Ka-imagine sa teacher, maungwa kapasan. Kini ang rap bahin sa usa ka teacher, bikot kaayo makawala sa hangover. Inig sulod pa lang niya sa among portahan. Akong tiil kay magkurog, di na makimutang. Di na ko interesado sa leksyon, tungod sa teacher nga nindot kayo kakson. Mao ang mga bright magpabilid-abilidad, samtang ang mga buboy sa naghuna-hunang ngilad. Maupanag sa ako magpabadlong, para iyasad ko in town tagdon. Pero naghinaot ko iya doolon, baka lagyaw-yawan basta iguman ko si on. Pinch me, ikahuman spank me, daydream sa classmates namong mga laki. Ug si teacher ilang tan-awon, mugamay ang mata bisag dili katugon. Ka-imagine sa teacher, maong wala nakapasan. Wala di ay naminaw, kailain gitanaw. Ang subject ni teacher kay anatomy, mga party sa human body. Giingnan ko niya sige ansiri, pero akong dungog talk dirty to me. Unsa na ning utuka, murag akong thinking naglatagaw na. Mautong nga ako wala gyud nakatubag, kay focus na kaayo sa hubag. Unsay resulta tungod na tintal, nahagbong noon ko sa oral. Akong answer wala ma-finalize, kuwang jud ko sa analyze. Mao ako unta siyang ingnan, pwede mag-private lesson ta ma'am. Tuturi ko samtang mag-review tas akong kwarto. Ka-imagine sa teacher, maong wala nakapasan. Wala di ay naminaw, kailain gitanaw. Alright, one more time, one more imagine. Ka-imagine sa teacher, maong wala nakapasan. Wala di ay naminaw, kailain gitanaw. Class, pass your papers. Okay ma'am, I'm finished ma'am. I'm finished day ma'am.